Sa atong panahon karon, kabalot nga ang mga tao karon walay lain nga ginapursyo or walay lain nga paningkamutan sa ilang kinabuhi kundi ang mga butang dinhi sa kalibutan. Amen ba? Kasagaran nimo makita sa mga tao karon busy kaayo pag paningkamot. To the point nga wala na sila time sa Ginoo. To the point nga mabaliwala na nila ang ilang pagpangalagad sa Ginoo. Nga ang mas priority sa mga tao karon mao ni ang mga temporaryo nga mga butang sa kalibutan. Kana bitaw mas ginapaningkamutan nila unsaon nila mahimong ayahay, mahimong dato kanang magkaroon og daghan kay mga bahandi. O ganan ako nga ipaabot ni nga dili man sala nga magkaroon ta og mga butang. Trabaho ta para makakaon ta, maghimo tag business para mabuhi nato ang atong pamilya. Pero dili nato kalimtan ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili na to kalimtan nga musimba sa panahon sa Domingo. It is because isuan, kaning mga butang atong makita, kaning yuta nga ato ang ginalakwan, kanang imong katapad, dili na magpabilin diri sa kalibutan. Bisan ang sabi sa imong kwarta isuan, masunog ra na. That's why ang atong topic karon, sanglit kining tanan, pagalaglagon man, kung sa may angay nato mabuhaton. Ingon sa direksyon sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 7. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga daotan hukman ug laglagon. Kanang mga unsay mga butang nga naagi sa kalibutan igsoon, mga sakyanan, mga balay, mga mansyon, ang mga nindot kay mga balay nga grabe kay ginatinguha kit sa tao. Mas kanang ginahatagan og panahon sa tao na maangkon ang mga butang, mga sakyanan, nindot kayo nga mga balay. Usay gani ang mga tao mabisi na sa trabaho kay ngano man wala nay panahon sa Ginoo. Tungod kay gusto kay sila nga magkaroon og daghan kay mga butang diri sa kalibutan. Pero ang pulong sa Dios nagaingon karon nga ang tanan nga atong makita karon diri sa kalibutan, pagalaglagon na siya pinaagi sa kalayo. Ug dili lang kay kana ang pagalaglagon sa Ginoo, dili lang kay kana ang pagasunugon sa Ginoo pag-abot sa panahon, kundi igsoon apil usab ang mga daotan. Yung sa diriyo, giadam kini alang sa adlaw nga ang mga daotan hukman ug laglagon. Dili lang kana mga butang ang sunugon sa Ginoo. Dili lang kana mga butang ang laglagon sa Ginoo, kundi apil usab ang mga tawo nga mga daotan. Mga tao nga wala nangalagad sa Ginoo, mga tao nga wala nagasimba. Mo nang bulahan ka karon kay nakadungog ka ni nga mensahe. This is reminders for you. Nga diin, mga lagad tag tinunanay sa Ginoo. Amen. Hatagan na itong panahon ang Ginoo sa itong kinabuhi kay anuman ang mga butang diri sa kalibutan dili ni maglungtad og dugay. Adunay katapusan ang tanan bisan pa man ang atong kinabuhi, adunay katapusan. That's why mas i-invest nato ang atong panahon sa pagpangalagad sa Ginoo kay anuman adunay dakong ganti nga naghulak sa matag usa kanato. Kung diri sa kalibutan nagpasalig ang mga gobyerno og housing. So nauna nga nagpasalig og housing ang ato ang Ginoong Hesukristo. Amen. Usa giingon niya sa Juan nga ayaw ka mo kagool, sumalig ka mo kanako, sumalig og sa kamo sa amahan. Okay, sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak housing igsoon. Unya ako makaandam na ako, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Aron nga bisan asa ako, ato usab kamo. Muna igsoon, mas i-invest nato ang ato ang time sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Yes, magtrabaho ta para makakaon ta. Tama na. Mag-business ka, tama na. Pero labaw sa tanan, mga lagad buta sa Ginoo. Amen. Dili na to tugutan ang mga butang nga makapugong sa atong pagpangalagad. Dili na to tugutan ang mga butang nga makapugong sa atong pagsimba sa Ginoo. Kaya nga naman adunay katapusan ang tanan. Ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nganong mas i-invest nato ang time sa pagpangalagad sa Ginoo? Nganong mas priority nato nga mga lagad sa Ginoo tungod kay naman wala ta na sayon ano sa mobalik ang atong nga Dios. Wa ta na sayon kano sa mobalik ang Dios para mulaglag sa mga tawo nga daotan diri sa kalibutan, para sunugon ang bisan unsa nga mga butang diri sa kalibutan. Wala ka na sayang anak. Kaya naman, murag kawatan ang pagbalik sa Ginoo. Ang kawatan dili ginamutukan kang kusa sa mga wan. Pwede nga tuwa sa gabi, pwede bisan kung sa oras, pwede mamangawat ang kawatan. Ingana sa pang pagbalik sa Ginoo, mura sa kawatan nga dili siya magpabalog kung kano siya mobalik. Muna kung maabsent ka sa pagbalik sa Ginoo, nga nagkinabuhi ka, nga mas priority nimo ang mga butang. Nagkinabuhi ka, nga wala kay time sa Ginoo. Wala kay panahon nga musimba. Igsoon basig pildi, basig kalaglagan lang ang imuhang dangatan o basig sulukon ra ka sa kalayo. Amen. Iana kadlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahulog. Ug ang mga butang mo sila og maugdaw. Ug ang yuta ang mahanaw uban sa tanan nga naani. Verse 11, og sanglit kining tanan laglagon man nining pagiha.
kung sa may angay ninyo nga buhaton. Ano na duha ka butang atong buhaton karon mga igsoon nga ipabuhat sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Una nga buhaton nato igsoon nga siya, kinahanglan nga magkinabuhi ka mo nga balaan. Kinahanglan nga magkinabuhi ta nga balaan. Kung saan man nato pagkinabuhi nga balaan, pastor, atong buhaton ang maayo. Atong likayan ang mga butang nga dili gusto sa Ginoo. Mga sala igsoon. Kung gusto ka nga magkinabuhi nga balaan, set apart ang imong kinabuhi sa mga sala. Galatia 5:19 nga siya diri. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong mga pakikilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios o sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahangkop, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibong, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto na ang magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Pag kinahimo nimo ni sa to wala ka nagkinabuhi nga balaan. Amen. Pag ginahimo gyapon nimo ang salawayong pagkikilawas, usa man ang pagkikilawas bisan mga pastor, mga bit, bisan mga pastor, adunay sekreto nga ginahimnanan. Adunay tulo ka reverend nga nabitang dugay sila nga wala nagkita ba. Pastor sila, kanya sa taas nga panahon, na-promote sila sa ilang pagkapastor na mo sila mga reverend. Kanya dako kay sila masimbahan nga ginadala. Tulo sila ka reverend. Kanya sa panahon nga nag-abot ang time nga nakita na sila, nangumusta ang matag usa sa ilaha. Kanya nag-istoryahan na sila nga, Rev, dugay na magid ka nga pastor na imo kang reverend. Usa may mga sikreto nimo. Kita-kita na magid diri. Wala may maka pwede kita-kita naman yun. Amigo man kita. Istoryahan na sila. Ingon tong isa ka reverend nga. Ako, ito na ko'y sekreto nga himnanan. Pag umanag simba, magto din ko dito. Muhinom ko. Pag laayon ko, pag walay ministry, dito kung adto. Nga ingon ko ng isa, ikaw, Red, unsa man po lang imuhang sekreto po nga imuhang ginabuhat. Itong isa na ako'y bari na ginasudlan niya sa kinapawan. Di ako nag-adto. Kunya katong isa nga naghilom-hilom lang sa taple. Gipangutana nila, ikaw, reverend, dugay naman ka na imong pastor nga na imo kang reverend. Sa may mga sekreto. Kunya, nagingon to, naghilom-hilom nga. Ay, kaning akong sekreto, gyud kaning ako ang pagkatabian, gyud kaning ako pagkachismoso. So, nabulgar to mga reverend. Nabulgar sila nga ang ana ilang ginabuhat. Adunay salawayon nga pagkikilawas, adunay salawayon nga pagkinabuhi, hugaw ug hilas nga mga buhat sa ilang kinabuhi. Pag naagyapon na sa imuha igsoon, sultihan kay ka nga kuhaan na. Amen. Kaya naman wala ingon pa siya, walay dapit dito sa gingharian sa langit. Salawayong pagkikilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Kaning pagsimba sa Dios-Dios igsoon dili lang ning kanang mosimba kag mga larawan. Kanang mosimba kag mga revolto. Ang pagsimba sa Dios na asam ni sa tuaw sahay. Kanang dili ta mosimba tungod kay aduna tay labunon. Mo na Dios na to ginasimba na to ba padaw sa Domingo. Dili ta mosimba kay natoy lakaw. Ang imong Dios ang imong lakaw. Mo to ang imong ginasimba. That's why, reminder ni sa matapusa ka na to para mahimotang aware ba? Para mahimotang balaan. Amen? Kaya naman, kung dili ta mayong balaan, ingon pa ni Jesus nga walay kunot buling umansa, balaan lang ang makasulod sa gingharian sa langit. That's why, kung gusto ka nga magkinaboy nga balaan, likayan nimo ang mga sala. Sa lawayong pagkikilawas, labi na sa mga batanon, likayan na to nga mag-uyab-uyab. Likayan na to nga magpulit-pulit uyab. Kunya, buhaton ang mga buhat nga alang lang sa minyo. Amen? Magpatagpaw sa lawas ng nga kaibo. Di kaya na to na, ngayon naman, para may mutang pure, may mutang balaan na tubangan sa Ginoo. Kaya kung naihugaw sa matagusan na to o kinabuhi, na ay mga laway nga mga buhat sa itong kinabuhi, dili kita makasulod sa gingharian sa langit. Pabot ang panahon, naglakot kita sa Ginoo. Sulokon ta, pinagi sa kalayo sa adlos sa iyong pagbalik. Okay pa ba tabi ha, ang isuan? Dawato na to ang pulong sa Diyos, kaya naman, makaayo ni sa tuwa. Sakit ang pulong sa Diyos, pero sultihan kay kamao ni mo dala sa imo dito sa langit. Apre ang langit para sa imo. Ako kay ang puntahan sa langit para sa imo kung magkinabuhi ka nga balaan. Pero kung gani magkinabuhi ka diya sa sala, sirado gyud ang langit para sa imo. Ako kayo ang puntahan sa impierno para sa imo. Kabalo mo ang impierno, lapad kay entrance pero wala exit. Pag makasulod na ka dito sa impierno, wala na kay kagawsan. Pero dili sa kalibutan, napakay kagawasan. Kung nalulong ka, kung naulikon ka sa sala, napakay kagawasan, lumahawa diha. Ingon siya diri, Hebreo chapter 12. Aning kamuti ninyo ang pagkigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan. Kagawas niini walay makakita sa Ginoo. Kung gingon niya nga magkinabuhi nga balaan dapat dili na ka magbuhat og sala. Likayan na nimo ang sala, likayan nimo
ang mga addiction nga dili maayo. Likayan nimo ang mga sari-sari nga mga addiction, mga pagpanigarilyo, kanang imuhang baba nimo. No, ampingan po nimo na kay naman naay sign igsoon ang tao nga nagkinabuhi ng kabalaan bisan sa iyong baba. Unsa ang ginapagawas nimo sa imong baba? Kung permente ka mamalikas mo nang biyaan ginato pagpamilikas kay naman dili man kinabuhi sa taong balaan. Amen. Kanang moingon patag yawa, moingon patag buang ka, moingon patag pastilan, biyaan na nato na. No kung naa pa man na sa atong kinabuhi karon biyaan na nato na kay naman dili na buluhaton igsoon dili na kinabuhi sa tawo nga nagkinabuhi nga balaan. Amen. Karon pa lang daan i-practice na to nga atong kaugalingon nga magkinabuhi nga balaan. Amen. Kaya naman balaan ang ato ang abtan. Balaan ang giandam sa Dios nga puloy-anan. Amen. Tama ba? Amen. Mag-amping taigsoon kaya naman para may mutang balaan. Atubangan sa Ginoo. Ayaw pa ba na ng mga istorya nga tao raman ta. Yes, tao ra gyud ta. Pero isa rin paningkamuti. Amen. Paningkamutan nato. Namatang balaan. Nagkinabuhi ta diri sa kalibutan. Yes, ang langit balaan man gyud ang langit. Mao gani nga ang ginatanaw diri sa Ginoo kay dautan man nining kalibutan na. Nangita ang Ginoo bag katong mga tao nga nagkinabuhi gud nga balaan. Katong mga tao nga lahi sa mga tao diri sa kalibutan nga puro sa pagkadautan. Motong ginapangita sa Ginoo. Katong mga naningkamot ba nga mahimong balaan. Naglingkay sa mga nagbantay sa ilang mga ginapanulti, sisinuotan pa nato ay igsoon. Kinahanglan makita po nga adunay pagkabalaan. Kinahanglan dili ta magsuot og mga katong mga wala na human nga sinina nga makakos nga makasala ang ato ang isig ka tawo sa tuwa. Dili ta magsuot ana igsoon kay naman dili na sain sa tawo nga balaan na. Amen. Ang mga sanina gani sa langit. Wala mo makita dito nga taga diri lang. Bisan gani ang mga lalaki dito naka dirigin ang suot. Yun naman balaan ang langit eh. Kung diri sa kalibutan, praktisan na to. No, paningkamutan na to. Namimot ang balaan. Amen? Lisod man igsoon, pero paningkamutan na to. Ngalikayan ang mga butang nga dili makita ang pagkabalaan sa itong kinabuhi. That's why, karon pa lang igsoon, paningkamutan na to ingon sa diri nga. Paningkamutin niyo ang pagpakigdait sa tanang tao. Kung sa pagkinabuhi nga balaan. Kay gawas ni ini walay makakita sa Dios. Gituldukan na daan sa pulong sa Dios. Nga gawas ni ini walay makakita sa Ginoo. Kung dili ka magkinabuhi, kung dili nimo paningkamutan nga mo sit apart gid ka mo biya gid ka sa sala kay magkinabuhi ka nga balaan, dili gid ka makakita sa Ginoo. Amen. Kung dili ka makakita sa Ginoo, kinsa man nimo makitaan? Kinsa man nimo makitaan kung dili nimo makita ang Ginoo? Si Satanas, kamo nagsultian na. Mo igsoon nga magkinabuhi ta nga balaan. Okay, kaduha, ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Ihalad na to ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Ikaduha na to nga buhaton. Tungod kay naglagon man sa Dios ang tanan dinis kalibutan, sulubon man niya pinagi sa kalayo, apil ang mga dautan, apil ang mga wala nagtuo sa Ginoo. Mga tao nga wala nang halagan sa Ginoo. Ang atong himuon ikaduha is ihalad na to ang atong kinabuhi sa Dios. Masano kapag halad? Kada Domingo mo simba ta, biyaan sa nato ang atong trabaho, biyaan sa nato atong business. Pare sa gihimo ni brother and sister karon, na ilaging ibiyaan ng ilang negosyo, naghatag yun sila panahon na masimba sa Ginoo. Amen? Kung nagihalad nimo, wala man ang hinahanglan ang Ginoo, mga butang nimo, mga kwarta nimo, napatoy, itong bata pa ko, ang akong lolo, wala siya nagasimba, pero nagapadala lang siya kupiring ba, kwarta, mura to ang iyang ginapadala dito, pero wala siya nasimba. Pero kabalo ba kay Son nga kawang lang na, dili man tong kwarta ang gikinahanglan sa Ginoo sa imo. Ang imong mang kinabuhi nga ihalad nimo sa iyahan. Amen. Ang imong kinabuhi ba nga mosimba ka sa Ginoo? Wato ka simbahan para ang imong kinabuhi makapahimuot sa Ginoo. Kay kung mahalad na nimo ang kinabuhi nimo sa Ginoo, kaya na nimo biyaan ang mga butang diri sa kalibutan. Kaya na nimo biyaan ang imong trabaho nga mosimba ka sa Ginoo. Ato ang punto gid karon nga sanglit kining tanan naglagon man. Mga lagad dito sa Ginoo. Unsa na to pagpangalagad? Magkinabuhi ta nga balaan. Kunya ihalad na to nga itong kinabuhi sa Dios.